Si bisan kinsa nga nagadumot sa inyong suon usa ka mamumuno ug kamo nahibalo nga walay mamumuno nga may kinabuhing dayon nga nagapabilin niya kaniya. Pinaangin ini nasabot nato ang gugma sa Dios tungod kay siya mitugyan sang kinabuhi alang kanato ug kita ang ngayan nga mutugyan sa atong mga kinabuhi alang sa mga igsoon. Mabasa sa unang Juan 1:3 tudling 15 ug 16. O karon mga higala, aniya kining suginalon nga naguluhan. Cruz o Diablo! Pilikat, pe? Pagtagpaw ko, ano, pe? Ay! Kisa ka! Ay! Nakalagay siya! Tapa! Si Prolio mo na iko! Pansyarin niyo! Kahon na ng daan! Pansyarin niyo! Agay! Ay! Toto! Mamuntahan lang yung mga naman toto! Sina! Toto! Nabanda! Agay! Nahog akong armas! Pinig puniton! Hatagan ka na kong patas. Pulita! Ayaw, pag-agay ka nagdali ko! Pulita rin mo armas! Ako lagi! Nakababor ko! Pagilis! Nagkadugo ka. Saboy! Chris! Mana? Ha? May igo ka, Chris. Samboy! Chris! Patay tanan? Chris, Sakay sa mong sakyanan. Upaulisin niyo. nanon ka na ko sa ospital. Chris! Lakaw na, Emilyn! May samad ka. Samaran ka. Nanon ka na ko sa ospital. Ayaw pagbuot! Saboy! Chris, diyara ko. Grabe ang imong samad. Natumog sa dugo ang imong sisulob. Nagpadayon og agas ang dugo. Mamatay ka kung mabalibad kang danon ka na ko sa ospital. Ayaw pagbuot ng mamatay ko. Hibaw ko, di pa ko mamatay. Sam! Tara, doktora. Dali na lang. Unsa kang grasya sa pagkatao? Tara, doktora. Pasagda na to siya. Dali na si Musikanan. Ang tupayo og langom! Ikaw lang usa! Huwag tao si mo palibot! Samboy! Doktora? Basin o niya may daotang mahitabo niya! Abi ni mo, doktora. Dili kita angay mabalaka ni Chris. Kung kahibaw pa lang ka sa mga kapait o kalisod nga mga kakuyaw niyang giagian, di ka makatuo. Nganong hantod ka ron, buhi pa siya. Survivor gyapon siya. Samboy! Pero, sagdi lang. Niyaman ko. Niyami. Di ka pambiya din sa basura. Doktora, mangutan ako nimo. Nakakita gid ko ganiya sa diyang giluwas ka ni Chris. Nakakita ko kung unsa ka kusog ang bunal ni Chris ato mga tao nga may dagit nimo. Ang ilang mga mo'y giigo sa pagbunal ni Chris. Murag bagol nga nabuak ang ilang mga Sa way duha-duha, patay na silang upat. Mahibawan pagid kini sa kapulisan. Imo bang itugan nga si Chris ang nagpatay nila? Ha? Imo bang itugan sa mga pulis si Chris? Nga mo'y nagpatay sa nidagit nimo? Sige, Samboy. Pero si... Ayaw lagi kabalaka ni Chris. Ayaw kabalaka niya. Salamat ka ini mo, Samboy. Si Chris kay mo'y angayon pasalamat na nimo, doktora. Ug dili ako. Si Chris mo'y nagluwas nimo.
Kung mapa si Chris, sigurado gud nga dautan ang dangatan nimo. Sige na, doktora. Si Chris? Sige, doktora. Chris? Unsa man na? Naginit kang tubig? Chris, unsa may katabang ako nimo? Kuang kutsilyo nga akong ipapaga. Chris, baga na kay kutsilyo. Ambi. Kagwanta ka kana, Chris? Chris? Kita ka na, no? Samboy! Niyam ka? Ang! Dahil buwang man ako! Luwa ang kagkalits na matyan! Ni Ara Marikadinis barang-barong... Hala! Unsa man ang dugo? Uy! Unsa man ang dugo, uy! Tang, Chris. Unsa na si Chris? Ha? Hindi si Chris, ha? Naghigda. Pero, ay kuskim tingog. May pahuway siya. Sabaan ni mo, Unsa na itabosam? Uy! Unsa na itabosam, boy? Uy! Kapagutan, una, uy! Dugay kayo matubag, ay! Mura makang nakatukob og Encuentro! Encuentro! Encuentro? Ha? Unsa na encuentro, ha ba? Be! Ganun wa mo magpahibaw na ako nga doon encuentro? Kay mo apel ta ko? Laya ni uy! Unsa nag-encuentro, ha? Si Chris, boy, pangutan na. Bi, baho na, bi. Kaya maglimpyo ko. Imahol kang itoy na. May pagligo ka. Nana siya. Musod na. Naliro na. Sugato na to. Ay, kalma lang gani, Victor. Naa naman bitaw siya. Luwas na ang atong anak. Nak! Pa? Ma? Hibilin, anak! Dali, anak, dali. Ay, unsa ba nang hitabo, aba? Emeline? Salamat ka, luwas ka, anak. Wa ka maunsa? Istoryahin me. Unsa nang hitabo, ha? Emeline? Franny. Unya, unsa istorya sa doktora? Si Pili ang midakit niya. Manghod itibiyong nga imong gipatay. Daan pa ko. Ug mo'y hinungdan ng gidagit si Emilin aron kunuhay makabaw sila. Unsa man? Nahilabtan si Emilin? Ang buto ko'y pasabot kung girave pa siya. Way daw tang nahitabo ni Emeline. Mayo kung mana. Pero, ganong luwas man siya? Giluwas siya usa ka tawo. Kinsa makunutawana? Usa kuno ka Chris. Chris? Bata pa nga nagkaila sila si Emeline o kining Chris. Unsa man kini si Chris? Usa ka basurero. Naginukto ka. Ilis pa si Emilin. Victor, mo na lang ka to, ha? Apil ka sa Franny. Kinalang dili mahibawan ni Emeline nga kita mo'y nagsugog nga ipapatay si Timyong. Ha? Victor, kinalang lakip ka, Franny. Dili mahibawan ni Emeline nga ikaw mo'y nagpatay ni Timyong. Likayan ko na itong mahibawan kini ni Emeline. Nahibaw na kita kung unsay mahitabo kung mahibaw si Emeline. Kaya ang sunod nga mahitabo maunya ang mga pangutana bahin nato. O mahibaw niyang atong anak, Victor. Kung unsa iyang magirikanan. Dili ba, Franny? Gusto. Pero, ang kapulisan, dili kapugan ang investigasyon. Magkanit-kanit ang investigasyon nga magsugod sa kamatayon ni Timyong o sa kamatayon sa manghod ni Timyong nga si Pili. Delikado kaya pag mahibawaan na ni Emilin ang tinuod. Gitawag ka na ako ang kumpare ng mong Colonel Rodora.
Yan na sa paingon din Armahan ayaw maplastado ang tanan. Aro ang nahitabo ng pagdagit ni Evelyn. Plainly dagit na yun kaya naibgan siya o way labot ang drogas. Pero ang nagluwas ni Emeline, katong Chris. Maapil ba sa investigasyon? Victor, Di na iapil. kisa may nagbuot nga dili na i-appeal, ha, Victor? Si Emeline mismo mo ay mihangyo nga di na iapil. Tungod kay pagkamat yun nagbuot, patay na ang tanang midagit niya. Nahurot yun o patay niya itong Chris. Midangat na ang report sa mong kumpare niya, Colonel. Patay yun ang upat ka mga tao nga midagit ni Emeline. Giun sa mga pagpatay. Ay, nahibong sila. Nahibong sila. Tungod kay dili armas nga mubuto ang gigamit. Usa ba, boss? Puros, buak ang uso upat. Gituan na. Nagkipunalan ang upat. Giungo pagbunal. Nangabuak ang uso upat. Patay. May barog ka ba lagi, Franny? Pone ka? Mapaulin ako, boss. Gabi ni kayo. Mapahuayon ako. Basta limpyo si Timyong, ha, Franny? Oh, limpyo kayo ang pagkatigbak ni Timyong. Huwag kita ang kabalakan. Nana si Pari Vito, ha, Victor? Ato kasabi ka sa akin, ha, Franny? Victor, dali, ang kinder ka na, na. Ako lang ihatod si Franny din sa pikas agianan. Franny, tara, dali kay na aming bisita. Ikaw na, uy. Hindi ka na, andahin ko na. Sige, adto na ko. Lakaw na, ugma na kumuhatag ni mo. Pila to yung gikinahanglan? 50 mil, Ray. 100,000 akong ihatag ni mo. Ikaw na, uy. Ugma. Oo, lagi. Sige, alin ako. Ikaw na lang yung ato ni Emeline. Pakanaw ka. Hi, ng Colonel. Asa Sara? Nagkapadaliya si Emeline. Emeline? Emeline? Oh. Emeline? Oh. Emeline? Hain man? Wa naman siya din sa iyang kwarto. Milakaw si Emeline nga wa magpahibaw! Mihigop si Chris. Nihikop sa init kay sa paus kamunggay. Kinsa imong gitanaw sa kuluyo? Talera ka siya mailhan. Sa ngit-ngit kay nag-amak siya sa kaputi. Kaputi? Si kinsa? Uy, Wow! Nindot kay linagtanay. Siksi, gwapa kay siya, no? Hi, Doc! Dancing, Samboy, niya malagi ka, Dok. kumusta siya? Tulo ang sama, Dok. Agi sa shotgun. Nya, nakuha sa mga nalubong sa iyang tiyan nga mga bala. Kisa nagkuha? Siya rasab. Gipabukalan niya ang kutsilyo. Siya rasab naglugit. Nya, pagkahuman. Gipabaga niya mayo ang kutsilyo. Ug iyang gidulit sa mga samad. O nya, gibutangan niya duga sa kamunggay. Sorry kay Doc, ha? Saboy. Doktora? Manglakaw na mis Samboy, doktora, ha? Mamalik mis na matyan. Tana. Doktora. Excuse na, doktora, ha? Samboy, tana. Oo, nga naman nakaw man mo. Dinilang mo. Dahil kurang ano? Lingkod palihog. Salamat. Uwa ko mahimutang nga naghuna-huna ni mo. Mao nga niya, mibalik ko ko. Pero miyapit ko sa ospital, nagkuha kong mga gamit nga magamit aron masuta na ako kung unsa na imong kahintang. Ang imong kidapat og gibuhat nimo sa imong mga samad. Dili makalahutay aron mamaayo ng imong samad. Ni ako gidanga mga tambal nga og mga gamit. Maayon ako. Huwag kong magkinanglan, anak. Paminaw ko doon na ako, Chris. Di na akong usap og sulti nimo. Maayon ako. Huwag kong magkinanglan sa imong tabang. Kung baluhan nimo ang panahon sa atong pagkabata, nga nagkaila kitang duha. Apan sultihan ti ka, Chris. Nagyatagan ka to na kung dako kayong bili.
Kung baliwaan mo ang pagluwas na ako, apan pa na ako mas maayo pa. Mas may panguha na lang ko ni mo luwas ha. Huwag ipasagda na lang utang ko ni mga watas-watason nito mga sagbahis. Huwag ko na yung nasabtan ani akong hipuhat ko bisan buong pasalamat dili pa igo. Bisan pag gani na ni akong buhaton nga maatiman ka. Dili gapon kiniigo. Kay sayod ko, bida ko pag yun kayo ang kuwang ni iniisip bayad ako sa imong pagluwas na ako. Mali ba doon? Mag-awal ko na duha. Magkahimo ka paghubo sa imong t-shirt? Sige, hubuan na. Ako na lang hubo, be. Be. Ipataas ang imong duha ka kamot. Ipataas dayon. Kanaba? Upatuo ka na ako. Nagtuo kang kumo ka isog ka? Dili kumusukol ni mo? My God. Paminaw. Unsa man, maminaw ka na ako o dili? Maayo ka maminaw ka. Injeksyonan ka na ako. Unya, dressingan ako ang imong mga samad. Bebe, ambi imong bukton. Kaya akong injeksyonan. Ambi imong bukton! Na-injeksyonan ka na ka. Natambala na og klarong tambal ang imong mga samad. Tumaraning tambal aron dali rang mamaayo ang imong mga samad. Duha ni ka klase nga tumaron nimo katulo sa usa ka adlaw. Unsa ka man? Ingon gid ani imong batasan? Garboso? Tungod kay giluwas ko nimo ubos na ang imong pagtan-aw nako? Ambini. Ay na pagkapiniksulti. Yun anak ba? Yapay daghan ha? Kinahanglan tumaron mo kini katulog yun sa usa ka adlaw. Katungdanan ko kini. Responsibilidad ko kini libisan kinsa. Ilabi na gyud nimo. Tabig o. Dito man na ako imong gusto. Bisa pagitok na lang unta sa akong ngan, pero daw gyapon ka. Garbuso ka gyapon. Aron dito ko ng akong ngan. Gusto na kong mag-inusara din eh. Onya? Biyain ako. Uy! Makalakaw ko na. Dili ko mo biya. Dili ko mo lakaw. Ani ko matug ni mo dinhis sa imong barong-barong. Wa ka mo tingog, pero masugot kag sa dili. Busugot og sa dili. Busugot og sa dili. Mamugos ka? Busugot og dili. Busugot lasab ka nga wag tangan kag usa ka hiyas. Muuyon ka o dili. Pero usa lang kaubos nga basurero ang moingon og mangutana nimo. Hain ang imong propesyon og delikadesa. Maoy ang ngayon ingnon og pangutan-on. Kung doon na pa'y delikadesa katong tao nga wa mo ila, bisa na kautang kinigaman kaayong buot. Apan wa gyud magpasalamat. Ako pa ang mawagtangan og delikadesa. Ang mawagtangan og hiyas. Mawagtangan di og hiyas og delikadesa ang tao. Nga nagpakita og kinasingkasing sa pag-ilang nga dako ako og utang buot sa usa ka tao. Nga kun wa pa ko niya maluwas. Mapangutara pa ko nimo kung hain na ang akong propesyon og delikadesa. Kung milampos sila sa pagmong-among nako o pagkauman ila kong gipatay. Unsaon man ako pagtubag sa pangutana pahin sa akong delikadesa o profesyon. Kung gipuli-pulihan pa kong kunis-kunis unya gipatay. Magamit pa ka ko ang profesyon o delikadesa sa akong pagkadoktor. Nga may gipanumpaan nga atimanon ang nagkinahanglan sa akong profesyon o delikadesa. Kuno mo pa ako maluwas. Muatiman ko. Bisan nga to sa nagang kay dili mga kaila. Di mo pa ka nga akong kaila? Kaisip ko na ikaw nga suod na sa akong kinabuhi sukan pa sa akong pagkabata. O sa imong pagkabata.
Nimo pagkaha. Dili tapaw. Dili lahap ang paghatag na ko og bilin niya itong mga adlaw. Nagkailak ta, Chris. Unsa na ka ang karon nga giluwas ko nimo? Adto na ko. Gikumidyahan ka lang na ako nga anhi ko matog nimo. Pauli na ko. Crisanto, ayaw nagyukupog niya. Ayaw nagyuko. Ayaw nagyukupog nga mo ila og utang buot. Kay mao ka na ang tinuod nga dili ka sa usa ka tawo. May propesyon o wa say propesyon. Bye. Kinsa tong gusto kaped? Ay ini tubig sa tulog kag termos ha. Niasay kape dol sa mga tasa. O kinsay gusto biskwit, niasay biskwit. O kinsay gusto pan-init, sama sa pan-init nintong. Ha, niasag. O ang labing-labian, o labing karaan pa kay sugos kabayo nga mauang bagong bayan. Way lain kundi mawang Gurgurya! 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 Ay! Hello? Oh, saman! Ha? Oh! Karon dayon! Saboy? Uy, Saboy! Ano sa nahitabo? Saboy! Uy, yun na, murag doon na nahitabo na! Nga nagyug ka ng tawhana. Lisod ka ng sabton. Hello? Dili na lang utak ko manawag nimo. Pero gabi na kayo. Ha? Ito ba kang impyerno, ha? Ha? Mapauli na ko. Gikan ko sa namat yan. Anak na ka magsulti sa ato, Maroda. Maghuwat, be! Bye, ma. Huh. Kinsa kini mga tawhana? Nasa sakinan. Nagkatang na ako. Dili na ako maklaro. Magbalik ko sa kong agi. Doktora! Asa man ka, doktora? Doktora, kami ni. Si Samboy yung tansing. Pidak yung tansing, oy! Nganong niya mo? Gitawgan ko ganihan ni Chris. Nga naman ko, no? Iya kong gingnan. Nga kuyugan ka sa pagpauli sa inyo. Di na kinahanglan. Makapauli ko nga akura. Pero, doktora, Musakay na ko. Samboy, ayaw pag-alis sa putahan. pasaylo ako, Dok. Matod pa ni Chris. Nga di ka makalarga kundi di ka na ko kuyugan. Ayaw ko niyo pasok, aha? Adtuan niyo siya. Ingna siya, na dili mang hilabot na ko. Anong magbuot pa siya na ko? Siya bitaw, dili man maminaw na ko. Tawad na niya, Samboy. Di lagi mahimo, doktora. Palihog lang. Ono! Diyos! Wawa, Samboy. Oh. Niya siya ay. Tulubago na mo kung may mahitabo di mo kay gikan ka din he. Nanang sila man si Samboy ang pakdo ni mo na ko. Kung ikaw na lang muhatod na ko. Mao bitaw? Ha? Kung atong motor tricycle, Samboy. Sundan ni sa kinan. Oh, Chris. Dali, tansong. Dali. Matakoy! Anong wa ka pa mamasakay? Sakay na. Tinuod bitaw nga ikay mahatod na ko. Ubanan ko nimo. Pusakay ka di. Basig ilig sakay na ako, dili ko nimo ubanan. Kay pasundon man nimo sila si Samboy. Pabalik ko sa barong-barong. Ayaw. Sige, masakay na ko. Ikaw, sakay na. Oo. Ay ko ka pura ha? Kontra ba gud tang duha? Magkaaway ba tang duha? Nganong murag may kasuko man kanako. Dili ba gud ay mahimo nga magistoryahay ta nga maayo ang mga kabubuton? Ang lain yung kayo hunahunaon, ug dili gid mamaayong paminahon nga murag mortal bitaw tang duha nga kaaway. Sulti ko, be. Kung nasa yung nabuhat akong sa diyan, imo, kay makapangayo kong pasaylo diyan, imo.
Pagkakita ka ganina, ako mo di kaganahan sa kalibutan tungod kay imo kong nakita. Tana. Tana sila samboy sa luyo ng imong sakyanan, no? Ayaw na pagkanaog. Palihog. Hatagi lang ko bisag pila ka minutos. Bisan mga minutos lang. Tungod kigikan sa basurahan hangtod na dinhi wag kita magka-istorya-istorya. Gusto unta ka ay kong masulti pero nahadlo ko nga dili ka mo tingog. Og mura lang kog buang nagsulti-sulti nga maurang usa. Unsa man na palihog? Sukad niya itong gagmay bata. Sukad niya itong unang adlaw nga nagkakita o nagkailata. Huwag ko makakita ni mong mopahiyom. WhatsApp ko makakita ni mo nga may kahimuot ka. Pirmi ka lang may lawam nga gihuna-una. Labaw sa tanan, murag naglagot ka sa kalibutan. Murag kaaway ni mo ang kalibutan, Chris. Ang kalibutan mo may muot na ko. Ang kalibutan mo ay naglakot na ko. Ang kalibutan mo ay nakig-away na ko. Gilutos ko sa kalibutan. Wa di ko may baw unsay hinungdan. Kung maoy imong pagtuo, apa naghangyo ko nimo. Ayaw ko i-apil. Tungod kay kani adto pa. Bisan pa sa kalingkod ug kabatas pa sa akong hunahuna kani adto. Apan karon maulang gihapon. Kung silang tanan nakig-away ug mulutos nimo, apan magpabiling kay gyud kun unsa ka kaimportante nga rin ako. Huwag kausaban, Chris. Kung may kausaban man, pero mas midugang pa kung unsa ka kabililhon nga rin ako. Kuno ka pa'y bili, dugay na akong nalimot ni mo. Pasalamatan ka na ko. Usa ka tingali sa tagkidyot nga naluoy na ko. Apadi na ko angay sa baong kaluoy. Makapahibong bitaw. Tungod kibisan karon nagpabiling gihapon. Chris? Unsa kay lahi sa akong makita sa bisan gamay mong pahiyom? Ug kahangtod karon sa imong panagway nga kaniadto pa nga murag dunay kipangita nga dili masabtan kun unsay kipangita. Chris, hangtod asa man ko ang nahulmang nga misteryo sa imong panagway. Gusto lang nako nga mutan-aw nimo nga mopahiyom, Chris. Lisod kit sapton. Pero at least nakigsulti. Pero ambot oy, unsa nang gibati nako. Inigsuon lang tingali ni. Kalit ka balag nawa ganina. Naikog mi si Colonel. Nagpaabot nimo. Ano makompleto na untang investigasyon sa pagdagit nimo. Anyway, gihuman na lang sa Colonel bisag wa ka. Nagpahibaw ka unta kung sa kalakaw. Nagbaliwa ni mo ang nahitabo ni mo. Dito ko sa namatyan kay ilubong na ugma. Sorry pa. Sorry, ma. Katuog na. Excuse me. Doon ako'y hinahuna-hunaan para sa atong anak Victor. O si Mayo kung butangan nato siya bodyguard. Maayo na huna-huna, Roda. Sige. Ina si Emeline. Ogma na. Mga tuog na ta. Asa pa man dito, Samboy? Mula ho sa tingalitas basura. Mula ho sa namatyan. Unsa kag istoryahan nilang doktora ganina, no? Taod-taod mga sila nagsulti-sult sa sakyanan sa doktora. Interesado lang may baw? Nanungan ka?
Ha? Taon na lang gugugod. Oh, Nga ano naman sa lagi? kinibas Chris ba? Tanawa na ko, tanawa. Bisag nag-drive anang tricycle pero nakinuktok yapon siya, tanawa. Anak mo na siya. Bisan ka na adto pas bata, mami. Ingon na siya ni anak. Oh, Oh, Samboy, may hunong ta. Yan ang kipahunong man niyang tricycle. Oh, awa oh, nanaog siya. Chris? Chris? Iyang giklaro ang butangan ng basura. Nakinuto niya ang basura anang basurahan. Dili ang basura mo iyang tuyo. Murag ka na babae nga nangukay sa basura. Oh. Ha? Nga naman di eh. Iya din ila di. Wa ko may bawasan. Chris? Ngano? Oh. Imong giklaro ka ng babae nga nangukay sa basura? Ngano, Chris? Nakaila ko sa mga babae, Samboy. Silingan na nato sa basura? Dili. Dili siya taga-basura. Apan kinsa siya? Ngano nakailam ganiya? Dako kayo sig natampos akong kinabuhi. Unsa to? Chris? Dako sabsag natampos sa sugilanon ning akong kinabuhi. Nganong wa mong kamduol niya? Imo lagi siya kitanaw. Gusto ka? Ako siya duulon. Ha? Ah, duulon na ako. Ayaw. Pasagdi siya. Luoy ba kita tanaw no? Luya naman kinababayhan na. Hay naman pamilya na niya. Gipasagdala na siya. Oh, wa na tingali na siya pamilya, oy. Oh, nalupog ang babae, Chris. Nagkasulti yun di ay mo. Diya siya sa kuntupad. Magyapon ang niyang batasan. Dili magtingog-tingog. Kung matingog man, kung matubag man, pero mubura kaayo. Mura pag dili ko matagbaw sa pagpaminaw sa iyang tingog. Unya mukalit lang hait ang iyang mga mata. Samtang nag-drive ka, imo sab siyang pasiplatan. Oo. Ay, kanus aka ko makakita og balik niya. Kanang maklaro na gyud na kung iyang dagway day imili. Ugma sa lubong sa bata, makakita ka niya ng terya. Ay, mutan-aw gyud ko niya. Nahinumdum pa ko. Kaniadto sa gamayng bata pa siya. Niwa nga pagkabata. Gision og buslot-buslot ang sidina. Dili magparis ang inarpirilan nga chinilas. Magtuod sa iyang kariton nga mapuno sa mga basura. Matag Sabado imo gid siyang atngan aron magkuha sa atong mga basura. Karon nga ingon na siya anak na. Misa mo tangibati na akong kaluoy. Kaluoy nga may sagol ng kahadlok. Kahadlok kadili na ko masapot kay dunay kahinugon. Ambot, basta gusto na ako siyang luwaston. Gusto na ko siyang hawason sa iyang nahimutangan karon. Giluwas ko ni Chris. Naluwas ko. Apan, may patay sab siya ang kinabuhi sa tao. Sam, Oh, nakakita ko. Ikaon niyang pagkaon nga iyang nakuy sa basurahan. kalaw oy sa niya, oy. Oh, mihinay na siya biya sa basurahan. Tanawa. Oh, bitaw. Nay, nagpitpit pagkaon sa basurahan. Luoy kising tanawan eh. Samboy. Itutukan ka ni Chris ang bang babae. Gutom kayo ko. Gutom.
Kinsa na? Oh. Kinsa ka? Paduol ka rin. Kinsa ka? Ha? Tutuki ko, Elisa. Ambot kinsa ka? Gitutukan ko na ikaw. Apan, wa ko mahinumdum ko. Nagkakita kita. Ang anak sa imong kiluipan. Ha? Inyong kipatay ang akong amahan. Crisanto? Oh, si Crisanto. Chris, giun sa man ni mapagtultol din ilawom sa kamay taytayan nga mo'y akong gipuyaan karon. Gisundan ka na ako. Oh, kinimoy ka na. Dugay na nga bisag simhot na lang wa na ko makasimhot sa kahumot sa tarong og limpyo nga pagkaon. Salamat kay karon niya. Kaon. Dugay na. Wa na ko makakaon sa tarong og limpyo og lamian nga pagkaon. Salamat kay karon niya. Karon na noon nga limpyo og lamian mga pagkaon. Murag dili na noon na ako matuon. Naibong ko. Ngayon, dili na ako matuon. Oh, may tubig. Inom. Gato man bisag tubig. Dili na ako matuon. Dili naman tingali ko angay mahibong. Kay kausaan na matod pa nila. Ang kinabuhi nga himatyo na gani. Dili na kinibudawat og bisan unsa. Karon, nagkasabot na ko. Aba nagpasalamat kong dako. Tungod kay kaniadto. Wa ako makasabot kung unsa kabililhon ang pagpagayo og pasaylo. Hinunua malipay pa ang sama nako nga makapasakit sa iyang isig kaingon. Sama sa akong pagbudhi sa imong amahan. Nahinumdum pa ko. Nalipay pa ko nga namatay ang imong amahan kay gipatay siya ni Franny. Dako kayo ko og natampo sa kamatayon sa imong amahan, Chris. Apan karon, miabot na nga akong pagmahay o pagmasol. Ngano nga nabuhi ko sa nangandoy ko nga usa ka higayon. Ikakita ko ikaw. Aron mangayo kong pasaylo ni mo.
Aron miabot og natuman ang akong pangandoy. Apa niya kaingon yun ko. Maminaw yun ang Ginoo sa bisan kinsang makasasakon mo sangpit kita og pasaylo sa Ginoo. Kay niya, Crisanto, mitunga ka nga wagin paladunga. Apan, di anak ko sa katapusang hagdanan sa akong kinabuhi. Himatyon ako. Nagtuo na gani ko. Nga dili ko na ikaw ikakita. Apan ka puputuon sa Diyos. Kay kinasing-kasing na ako piningipangayo kaniya. Aron usab, makapangayo ko og pasaylo niya nimo. Pasayloain taon ako, Crisanto. Pasaylo ako. Kituman o gihatag sa Diyos ang akong ipangayo. Nga ikakita ko ikaw. Og di akakaroon sa akong atubangan. Og ang labing tamis. Tungod kinasayod sa ko nga itugot og ihatag usab sa Diyos ang akong gihangyo kaniya. Nga kung ikakita ko na ikaw ug makapangayo ko og pasaylo nimo. Bihangyo ko sa Ginoo nga bawion na niya kining akong kalag. Nahibaw ko. Grabe ang imong pagdumot. Nakita ko ang nagkayo-kayo mong kapugot sa imong mga mata. Ihatag ko niya nimo ang pagtukot nga pangunayi og tuok kang akong kinabuhi, Chris. Pati ako! Lamyon ka nas kamatayon, Elisa. Pati ako! Pati ako! Pati ako! Gusto na kong tanaw ng iyong kamatayon, Elisa. Pati ako! Way pagkatagbaw ang kalibutan, Elisa. Sampang ka ang unod, way katagbawan nga lamyon sa kabatayon. Chris! Chris! Patay na siya, Chris. Pero, kinsa ka ng babayan na? Unsa ipasabot sa imong pag-ingon nga dako sig na tampo kung unsa karon ang naasim kinabuhi? Mamalayo ko nimo og ni Tansing. Oh, Chris. Oh, unsa man diya? Unsa imong baton, ha? Ipuso ang patay niyang lawas. Ipahimutang ninyo. Oh. Oh, Chris. Apan, wa pa ka makatubag, Chris. Kung kinsa kining babayhana. Usa sa nagpatay sa akong amahan. Oh. Ha? Chris! Para sa unsa man ang driver? Driver good nimo ug sasama higayon bodyguard. Nagkinahalan ka ni Ana Emeline. Sorry, ma. Wa ko magkinahanglan. Supak ko nimo ang alam sa imong kayuhan. Nagalig ko nimo nalimot sa nahitabo nimo. Nahitabo ka to, ma. Aron sa sunod, magmatmod ug magamping na ko. Emeline! Sorry. Wa ko magkinahanglan driver. Labaw nang wa ko magkinahanglan og body. Nahibaw na ko. Nagsalig ka nitong basurero nga may nakaluwas nimo? Roda! Nagsalig ka ng imong anak ni atong basurero! Roda! Pasagdi ang Ano ka sa Victor? Di na ko gusto magkatay-katay pa niya ang maong argumento, ha?
Baso nagdaghan na unyang istoryang maapil ni Roda. Dadyo na ko karon si Manang Terya. Asa na masab ka? Mutambong ko sa lubong sa dadasmagan sa ako si Kenan. Nang Terya? Ay, nag-agad ko ni mama ni mo. Ay! Kuyog-kuyog eh! Ay, salamat, Ma'am Rhoda. Salamat, ma. Salamat pa. Sige, amping ha. Okay. Lahi na ginaing imong anak, musukol na! Sa may gusto ni mo, ha? Magdugay pa mo, Gladys? Ako'y kabalakan, Roda, kung maapil unya sila sa Timyong ug Billy, o mahibawaan na unya ni Emeline kung unsa ni Aita. Di ba maumang ka ni katarungan ni Miuyon kagad di na kinahanglang hasulon sa investigasyon si Emeline? Nalimot ko, leche! Nahikay ng tanan, Chris. Ilubong sa den si Elisa ng adlaw. Ug ang purinarya na bahala sa pagpahimutang ni Elisa, Chris. Salamat, Samboy. Ni ang sobra sa imong gipadana ko ganiha. Tansing, Chris, unsa may akong ikaalagad, ha? sa sunod. Di na ko gusto makabati nga mo ingon kag unsay ikaalagad, ha? Boss. Wa ka mo alagad na ko, Tansing. Boss. Namalihog lang ko ninyo. Boss. Labaw nang di ko ninyo agawon, ha? Dili sa ko ninyo amo. Sugod karon dayon. Di na ko gusto makabati nga mo ingon kag boss. Boss. Chris. Adwa pala yung siniryo. Kay bago pang nakagawa sa iyang asawa sa ospital. Basin wa na siya malungag. Ihatag ning kwarta ni Niryo. Karon dayon, Chris. Sige, arin ako. Hangtod asa o ganos aka matapos kining gabagan mong obligasyon, Chris. Sa atong mga silingan din sa basura. Samtang musayaw pa kong kasing-kasing sa kalipay. Kung makig-uban ko sa kinabuhi sa makaluluoy ng sama nako, Samboy. Apan, doon ako itugan mo, Chris. Nahibaw ko, namiligro akong kinabuhi nini. Pero kinahanglan mahibaw ka kinagdapit sa basura, nga imong gipangga o gimahal, ug labaw sa tanan, imong giampingan. Doon na naginahinay nga nagamong-among nini. Unsay buot ni mo ipasabot? Chris, may mga tao nga may gamit ni David. Aron may malumluman sa mga tigpayhot o kinatiling tugas. Sam! Organisado sila, Chris. Dili basta-basta ang ilang gisaligan. Mupatay gyud kining moong tao kung may mubabag nila. Nahibaw kong nakailakas magtiay yung guryo og nini. Imo silang nakita sa bus terminal. Pasagdion ako nga ako ning istorya diha nimo. Tungod kay ganahan kong balik-balik ko ning hitabuas akong nauna. Sila siguro yung nini. Mo'y nagsulti na ko nga nakakita ka giabog sila sa Guardias Terminal. Kay duhanan sila kagabi nga nahibawan nga tuwa kang patawag sa bus terminal. Usa ka kadlaw na atol nga nangawa kas basura sa bus terminal. Imong nakita sila siguro yung nini nga gipagawa sa gwardiya, di ba? Ug sila sab siguro yung nini ang istorya nako nga dugay kang mihunong sa ilang duol. Ug imo silang gitanaw. Nagsigig hilak ang masuso nilang anak. Gikuha ko nun imong usa ka putos nga pan ug imong gihatag ngadto na ning guryo og nini. Unya, hinay nimong gituod ang imong kariton sa basura. At pa mihunong ka na sad sa layo ug imong sab silang gitanaw. Hangtod wa na kanila makita. Apan pagkaugma sa kadlaw na sab, dihagyapon sila si nini ug guryo sa gawas sa terminal. Matod pa ni nini nga nabuntag og porhisyo ang masuso nilang anak kay gihilantang. Miduol ko na kanila. Imong gihikap ang bata. Ug wa ka maglangan. Imong gikarga si nini. Lakip na ang ilang mga gamit sa imong kariton. Ug gidaday mo sila sa ospital, di ba? Ug giatiman sa dayon sa imong amigong doktor. Ni Dr. Tony. Matod pa nila ni Guryo og nini. Ikaw ang may abaga sa tanan. Ug gikan sa ospital, imo silang gidadin sa imong barong-barong. Ug dinhinaw sila pabuya. Nahimong basuriro si Guryo. Hangtod nga gitabangan sab nimo sila sa pagtukod ug kagulingong barong-barong.
ug usa na sila atong mga silingan dinis basura. Kung wa mi mabalik dinis basura si Koykoy, di gid ko kahibaw nga naganamalam og daghan nagpuyo dinis basura. Tungod kay way laing kadangpan ang bisan kinsang sama nato og kahimtang. Kung unsa sila kasi nalikwes katilingban, samar sab kita sa mga basura nga ipanglabay. Matag tao o bisag unsang butang nga isalikway kay matod pa nila way hinungdan. Anhi magtapok sa basura. Pero ngano man dahil sila siguro og nini? Permiro, anak. Kalit lang may abot ang anak sa agaw ni Goryo dinis basura. Nagimuhimo og iyang kaugalingong kwarto. Kilit sa barong-barong nila ni Goryo. Unya, may pipila ka mga batanon nga mukalit lang og anak silang pagumangkon. Manirados kwarto. Kung manggawas magani, murag mausab ang batasan og linihukan. Halos kada adlaw na kuno pirmi ang laing mga batanon. Di gyud nila may bawaan kung sige buhat sa sud. Kay bisag kaming likis bungbong. Gitaptapan man og mga karton. Chris? Pareha tingali atong nahuna samboy. Panidi sila palihok. Pangunayi og paniid. Nganong miyon ka man nga organisado? Siguro yung nini mo'y nagsulti nako. Mga duha nam tingali kay gayon. Utulo ba ka? Nga dunay mian na nga sakyanan. Dili hinuon mahalon nga mga sakyanan. Ug ang mga sakay makigsultis pag umangkon lang ni Goryo. Ug ang maong mga tao may gikawit nga mga slingbag. Murag mga armas ang suod sa ilang bahagi. Basura kini atong gipuy-an samboy. Matod pa nila, langog, baho ug hugaw. Apan mahal ko kayo kining dapita. Naninguha ug naningkamot ko nga ako kining maampingan. Chris, panidi sila palihok sam. Sige. Mangandam na ta kay ihatod na to ang patayng lawas sa bata sa sementeryo. Oh, husto? 100,000 na, ha? Ingon ka, 50, pero gi 1,000 na ko na. 98, 99, 100. 100,000 good. Ingnan bitaw ka na ako. Alebe. Lamig alkin ni mo, friend yoy. Layo na gid kay ni mo si Victor. Ikaw. Bisag asa kahikapon, pulos gid gahi. Kausa na lang, bi. Unya na. Nadali na ba ko kay doon yung gisugos, Victor nako? Asa ba dati kang gisugo ni Victor ba? Asa ba na? Sa basura. Sa basura? Doon ako ipagkikitaan sa basura. Ug ipasorve ni Victor nako ang dapit sa basura. Basura? Oo, sa madahi mong tuyo sa basura? Doon na lagi yung pagkikitaan. Gawas nga doon na kay pakikitaan? O sa kumagyod? Ipasorve lagi ni Victor ang basura. Nga nung ipasurbe man lagi ang basura? Ha? Unsa binaa sa basura? Ha, Franny? Franny! Bulawan ang naa sa basura, Roda. Gipuguan ka na ko, Fran? Oh, pangutana si imong bana. Ngano nakaingon siya nga dunay bulawan sa maong basura? Sige na. Nagpadailan ka lang din nagpaso-paso eh. Bulawan, ha? Salamat kay mitambong ka, doktora.
May ragyod, nagdakog payong. Di ka mainitan. Salamat, Tansing. Mas undan kay pamation ang tansyong, doktora. Dili ba, nang teriya? Wa ko mahibaw, Tansi. Ay, ayan na lang, oy. Oh, kanina na ako nakabantay ni mo. Sige lagi kag lingi-lingi, doktora. Wa na mo makita si Chris. Si Chris, di mo gilingi-lingi, doktora. Hain man dahi, Tansing. Taan palagi ko. Tuwara ay, tas layo. Tagpaantaw lang. Daghan kayong salamat, doktora. Ayaw in taon sabta nga, gibayran ako ang kinabuhi sa imong apo, Manoy Tomas. Wa ko kada huda-huda, doktora, oy. Tabang kini. Doktora, sobra na gani kining imong pagtabang na ako. Manoy Tomas, kung may kinanglanon ka, kung doon nagkakani problema, palihog, ayaw ka taog kauwaw sa pagdool na ako, ha? Ay, salamat yung kayo sa imong kamaayo, ha, doktora. Ay, dahi Emily. Kita-kita na lay nahibilin din ni sa benteryo. Siko Kanina rang mipiya si Chris, doktora. Mao ba? Sige, sakay na ako sa sakyanan ni Tomas. Tansing. Nito mas. Dali na. Salamat, doktora. Mao kini ang basura. Ang labayanan sa basura. Oh, brother. Daghang na muyo, no? Magawas ko, ha? Lantaw na kong palibot. Wa di mo lakaw. Ay, gabi imilakaw siya. Buntag nami pa uli. Karon na ay, natuog yapon. Ayo! Ay, tao Gulyo. Ay, sige. Harion ako. Ato na yun. Dundun. Dundun. Teguryo, ngano? Na may nangita ni mo. Kinsa? Mga pa may matugpan ni mo, Dundun? Ay, manangita na ko. Nasakyanan. Sakay sakyanan, Dundun. Ano mo magsulti sa sakyanan? Ikay nangita na ko. Ako? Ikay Dundun? Ako. Lamano ta, Dundun. Tawag ako og Fran. Kun Frani. Maghimo ta karong transaksyon kung unsay imong papel dinhi sa basura.